Mayang adlaw mo kini ato ang latest weather update karong adlaw Huwebes, June 11, 2020. Ang low pressure area nga ato ang gibantayan ana karon sa 65 kilometers east-northeast sa Daet, Camarines Norte. Ang mga LPA gipaabot nga mamahimong usa ka bagyo karong mosunod na 24 oras ug atong pagatawgon og si Bagyong Butchoy. Sa laing bahin ang ihang trough or extension sa mga LPA ingon man ang southwesterly wind flow may nag-apekto karon sa tibuok Visayas area. O tungod niini, ang Metro Cebu apil na ang tibuok Central ug Eastern Visayas makasinati sa madagumon na kalangitan ug dunay mga katag na mga kasarangan ngadto na sa kusog ng mga pag-ulan ingon man mga pagpanuglog ug kilat. Sa Western Visayas ug Palawan area, mas kusog ng mga pag-ulan ang gipaabot. Diin posible ang mga kalit ng mga pagbaha ingon man mga pagdahili sa yuta. Samtang para sa tuwang sitwasyon sa hangin ug sa kadagatan, tungod sa kalayo na sa ato ang low pressure area, diri sa Visayas, kasarangan nga hangin gikan sa bagatang kasadpan ngadto sa kahabagatan, may nagapasulabi din ato ang kadagatan, pabilin gihapon kasarangan ang mga pagbalud. Para sa dugang update, bisitahan lang ang mga website bagong.pag-asa.dost.gov.ph ingon man ang mga social media accounts. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Mactan, ini si Romeo Aguirre, o para sa Balitang Bisda, may hapon.